na pre, asa naman tayo gusto ko bahalin na pre, dugaya man. Kalma, istipipot lang ka diya, paabutat to kay gipagita to niyang tistig kay nga tuba do istuwa. Oh, very good tagod, very good. Kabalo ka, kato si Ulid, kung sa imandar na ko ato, tumanon to niya, tagaan atong delicious o yummy kay nga tuba. Mao ba? Basig bati kay na iglasa inig abot ha. Oh, nanay kita yo. Ah, Lad! Pre! Kita na itong tuba, pre! Delicioso! Nindot kinisalaan, pre! Ay, grabe pagkatibay. Usa ni salaan na. Pante, ni Torya nga may laba-laba! Kita nyo, nagula pa oh! Grabe mga hilo ana. Sige, si Kalkwanra, kay klaro kayo niyo. Tilamian na! Napanay duga at tigulang. Pre, katapal ba akong 15 na ha? Na, nayabag. Mura, makal di mapilog inom. Tama, ragid nga niamot ka. Bitaw pre. Kining tubag ipalit panty pag yun ni Turya ang salaan. Paminaw na ko na patoy tik-tik na bilin tong pantiha ba. Pre, kay gilubag kung punyag mayo, gipugag mayo ba para mawang itong mga tik-tik ba? Ala, sugdan na ni. Ang importante, sure man yung kaning tubaan ni tungog ni. Pinakasyon! Lana gani. Ay, namusika ka. Tagay, anong Kadahag salaan ni Turya ko ng panty pamanggod niya nga wala ba. Magmahay ka, bago mo na! Okay raw ka katong yang salaan nga katong bag-ong gilabhan nga panty. unang shot. Sige. Ang salasa! Ah! Okay na. The best! Graba na bro. Grabe, slay! Hala, nag-inom sila oh. Paes kina kong ayos, di dala-dala ba? Nya! Woo! Dabi sa gining panteng Turya. Diba? Mo na budlid! Banday kay bay. Kanang gamito sa laan Diba? kanang Oh, dapat naglutaw-lutaw oh. Oy, mga pre! Uy, lanaaw ka dyan! Dami ka ng ayos butan dyan oh. Laog lutaw! Si magigit ano? Igit naman ako yes may halina god. Uy, mo na aminaw. Ang mga istorya sa katigulangan nga mag-igit ang suba o. Oh, yun! Sa gulag! Ayos Ano sa mana? Oh shit, Di na lagi not na good. pwede lagi. Ano ba? Okay na Nawan abuak. Ah! Sang diri mo diyan sa lamisa oh! Eh naman ano sa ulo. Ah! Na mag-igit kita ni test try lang. Isa! No! Tilawin! Tilawin! Sino? Pantay. Tilawin na! Sige! Oh, lami dili! Awa. Good. Matay ako na pud be. Na, Jo, bawal biya ka mo inom Jo. Kay mo ba giingon sa papa nimo sa kuha. Ang ano Dagams? Ang di man mo paim nun. Ah, grabe. Sige na ko, kay sa rabi to. Ay na, dams nagdalabi sa guys oh! Nadi lagi pwede, wa man gud mo kabalo ba? Oh, Dams, ay nalaguisura sila agad. Ano man, ako diretso dili ko milabot sa inyo. Pabala ka lagi ko Jo. Lisod man gud kay makainom ka kay pasin maabot pag mental hospital ba? Ay isa din isa sa una pre, buwang? Dili. Oh dili man day buang day. Unsa man di ay? Unsa man gyud? Mo hilak siya makainom. Dili pud. Basta oy, basta di siya pwede paimno. Ano man, angod ko Dams na mo kitambal dala. Ay basig patulon siguro ni. Taon no, ka nagdadala magtambal, basig tambal sa iyo arthritis ba? Oh, sakto dyan siya, para dyan sa tetis na ko, pre. Sa arthritis, ramanday pre, oh paim na! Ah, sige. Paimno na ko. Bahala mo ha. Basta ako, manghinaw dyan ko niya. Arthritis, ramanday na day. So may Oh, naanang dara, Jo. bali na alami, tambal man po na sa arthritis. Pagtarong dyan ha, pagtarong dyan. Tambal man na. Wala sa try. Oo. Sige, kubahala niya, ay. Turya. Laturya na. Tambal na arthritis kaya gipuga ba. Isang sunod ka pulo na Kuha, kuha pa, kuha pa. Mugay na unsa oh. Taka ra mga kuha di pa isa. Ah, kini. Ganaan mugay na kayo gani. Ganahan mo daw. Bago na. Pas-pas, eh. Bago, why side Para effect? pala karbon. Ay, morbod, morbod. Basta bago, why side effect? Bugnaw. Ada bisa ay. Dabis tu kay ba? Ayos ka na yung ayos, no? Turya. Alam mo Tuloy Turya. kayo. Timing kayang bugata guys ba? Kuha na yun. Kami ani mo, pantiturya. Sabiha pre, subagay ta pre. Nabuang man makainom ni tawanan ni pagpuyo dira. Sa kalami na pre. Akso bagay kung ganyan yung ana ano. Usan mga mataan ni ka mga maoy manday ninyo. Sa kalami kay no. Ma-excite mo sa kalami ba? Madami kay mo. Puyo, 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 puyo. Chat. Oh, purado magay ka. Wala mo, pas-pas po ng baso. Hindi kayo magpundo na sa inyo, ha? Wala, og bugay mo. Kami ay. Oh, kumala siya te kwasi. Asa. Oo nga sa ta. Hoy. Ah, Saan?
Swerte man yung mga mauya. Ano pa, tutoy ako. Aisa. Asa si Anjo? Awas, Anjo. Asa naman to? Awas, Anjo. Ah, man. Ha? Oy, Anjo! Sa mangga? Ano na mangga? Ano ba mo tingog ba? Lukatong na karon. Hoy! Ay, tarantado dyan na nga dire, ha? Hoy! Tingog ba? Gahi, duwe ka, lukatong na ka, be? Ah!